Konsehal sa usa sa mga barangay sa Lapu-Lapu City nagpositibo sa surprise drug test. Ang asong konsehal gikinahong miduso na og leave of absence o girekomendar sa close-up nga mopaubos kini sa drug rehabilitation program. Siloan meron tina sa report. Base sa resulta sa confirmatory test, nagpositibo sa methamphetamine ang urine sample sa naasong konsehal. Niadtong unang semana sa Hunyo, mipahigay ng surprise drug test sa mga elected officials sa usa sa mga barangay sa Dakbayan ang City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon close-up. Gihimo kini atul sa ilang session. Human magpositibo sa initial screening, gipaubos dayon kini sa confirmatory test ug migawas niadtong Hulyo 23. Matod sa Executive Director sa close-up, Gary Lau, human migawas ang resulta sa confirmatory test. Gipahibaw dayon niya si Mayor Junard Ahong Chan, ang kapitan sa mong barangay, ang DILG ug ang hingtungdang konsehal. I told him, leave or resign. So, he tendered his leave of absence sa barangay. Ubos sa Section 8 sa ordinansa nga gipalabang sa Konseho Marso ning tuiga nga giuluhan og institutionalizing drug-free workplace in the Lapu-Lapu City government ang usa ka opisyal o kawani sa lokal nga kagamhanan nga mapamatud-an nga nagpositibo sa paggamit og gidiling drogas gikinahanglang mapaubos sa 6 ka buwan nga drug rehabilitation program sa bisan asang government rehab facility ug suspensohon og 6 ka buwan nga walay sweldo. Kaya after mo kabalik, mangayo man ko kopya. Asa man ang certification. Because you have the option if pag undergo ka og rehab, government rehab facility. Kung may recommendation nga fit to go back na ka kay okay na ka, no problem. Apan kun magdumili nga mopaubos sa drug rehab program ang naasoing opisyal o kawani nga nagpositibo sa paggamit og iligal nga drogas, taktakon kini sa katungdanan. Gipugnan lang una ang pangan sa mong konsehal kay wa pa makuha ang habig niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.